Mga 11, maayong pag-abot diri sa DSWD Field Office 11. Hatod sa atong buhatan ng nagkadaiyang programa o serbisyo alang sa mga kabus, vulnerable o hinikawan nga populasyon. Usa na dinhi ang Assistance to Individuals in Crisis Situation kun AICS. Ang AICS mao ang serbisyo nga ginahanyag sa mga individual aron matubag ang klase-klaseng panginahanglan. Dugay na kini nga ginapatuman diin usa kini ka teknikal nga tabang ug suporta nga pangdugang sa panguhaan sa mga LGUs o guban pa nga partners sa DSWD. Sa ubay-ubay nga klase sa ayuda ubo sa AICS, usa sa mga hanyag niini ang medical assistance alang sa hospital bills. Ania ang mga requisitos. Sa pagbisita sa Crisis Intervention Section sa DSWD nga opisina, dalaon ang mosunod. Una, medical certificate or clinical abstract. Kinahanglan nag-unod kini og pangalan, license number ug pirma sa doktor. Magdala og orihinal ug usa ka photocopy. Ikaduha, hospital bill nga adunay kompletong pangalan, pirma sa billing clerk, magdala og orihinal ug usa ka photocopy. Ikatulo, valid government or company issued ID, magdala og duha ka photocopies. Ikaupat, promissory note alang sa mga na-discharge na nga pasyente nga aduna pay bayronon sa ospital, magdala og orihinal ug usa ka photocopy. Kung andam na ang inyong mga rekisitos, dalahon na kini sa atong opisina. Mas maayo kung sayo mo adto dinhi. Dali lang kaayo ang proseso. Una, mangayo og queuing number. Kung matawag na ang inyong numero, isumitin na ang mga dokumento sa step 1 nga tig-proseso. Lantawon dinhi kung balido ba ang inyong gihatag nga mga dokumento. Sunod, maghulat samtang i-encode ang mga sukaranang impormasyon sa ginatawag nga CPMS. Human, isumiti na sab ang mga dokumento alang na sa interview o pagtasa. Dinhi susihon na ang mga dokumento ug isulat ang ubang panginahanglanon ninyo sa ginatawag nga General Intake Sheet o Certificate of Eligibility. Pagkahuman, mamahimo na nga madawat ang ayuda. Sa katapusan, i-fill out ang Client Satisfaction Measurement Survey Form kon CSMF aron mapadayag ninyo ang inyong mga reklamo, suhestyon o sugyot kabahin sa tibok kasinatian ninyo sa maong opisina. Ug alang sa uban pa nga mga ayuda, kabahin sa rekisitos o proseso ubo sa AICS, sama sa funeral o burial assistance, educational assistance, financial assistance, medisina o assistive devices o medical procedures, ug uban pa. Susihon lamang kini sa atong mga nakapaskil nga citizens charter nga mga tarpaulin gawa sa atong opisina. Kini alang gyud kaninyo nga labihang nanginahanglan hatod sa inyong buhatan ang DSWD dinhi sa Riyong Davao. Kay nganhi, #bawat buhay mahalaga sa DSWD. Sa una nga panahon, sa dili pa kami membro aning purpose, kami ga pangita og panginabuhian pinaagi sa pangdaro og basakan. Ang pinakapait yun atong higayuna, pag-abot na sa panahon nga akong mga anak nag-eskwela o nya maura gihapon ang akong trabaho, perti yung lisura kay usahay, moadto giskwelahan ang mga bata. Oo, nakakaon sila gikan diri pero way balon pagpadulong og eskwelahan. Kabalo man pod ko og kaning mang manicure pedicure, magbalay-balay ko sa una ma'am. Ang manicure pedicure sa una is 25 pesos. So grab gyapon ko ana tabang sa iya nga makapabalon sa mga bata. Bisan pa man na sila'y trabaho kay ma-short jud ang amuang kwarta atong panahona niya. Nabot siya sa point nga akong ginatimplang gatas akong manghod sa una akong ginabantayan kay kanang binukal sa kanon. Daganan ako og tubig kay para butangan niya ag asukar inig bukal. Mo tay painom sa kumang. Nabot sa point na kanang amo ang kanon nga bahaw kay ugasan na mo ilong ag balik. Hindi na ako makalimutan atong higayon naman katong
Makina, nagbulante mangod akong anak nga kamagulangan. Wa man mi kabayad, ma'am. Sa bulante. Ibiyaan siya sa driver sa pedicab. Nibalik akong anak diri, ma'am. Ano siya nga ma-exam na ko, ma'am. Mabanalit na ko ni ana siya. Mao'ti sakit, ma'am, nga. Mag-exam gani imong anak. Malate tungod kay wala ikapamiliti. Naay mga nagsurvey diri sa una, timing nga naami nga nahimo ming purpose beneficiary kay tungod nakita daw nila nga ang akong pamilya kinahanglan jud og ayuda gikan sa gobyerno, ma'am. Katong na beneficiary namin sa 4Ps, nagaan-gaan jud amo ang panginabuhi kay ang problema namo sa education sa mga bata, mapalit na namo ang ilang mga school supplies, ang pangkaon namo. Dili na pud problema, ma'am, kung nagkasakit akong mga anak kay sa una, ma'am, nga dili pa mi 4Ps, mahadlok gud mi magpa-admit og ospital tungod sa dagkong billing. Karon kay 4Ps nami kanang magsakit mi diretso magpa-admit jud sa ospital na kay tungod sa tabang ni 4Ps og ni PhilHealth na karon. Nalipay ko ato nga naanay makaabag-abag sa amo ang panginahanglanon diri sa among pamilya. Pag-abot sa 4Ps kay hinay-hinay jud na natabangan niya ang among pamuyo kay miski nag-eskwela mi sa public school naman gyapoy bayro noon like sa mga PGTA, PTA, kana mga projects. Sa una kay ma-delay gyud mi og submit kay apiki man sa kwarta naman na magpalit amo ang kanon, among pangkaon, among sudan. Unya paabot sa 4Ps kay daw kay masalamat kay naa siya budget para sa among rice, among bugas niya. Nakaginawa na gid ginagmay pag-abot sa 4Ps among kinabuhi. Nagyoy kausaban ang ilahang pagpuyo pinaagi sa usa ka programa sa gobyerno nga gitawag og purpose. Iyang giayo og dala padulong gyud sa eskwelahan ang iyang bata. Dili gyud ingon babag ang pagpaeskwela sa iyang mga anak. Katanan niyang bata wa gyud bata nga wala mag-eskwela. Bisan sila unsa sila kapitos sa ilahang pagpanginabuhi naningkamot gyud nga sila maka-eskwela. Dili lang ingon nga maka-eskwela lang, hard work gyud ang nagkuan sa ilaha nga para sila maka-sustain gyud sa ilang honor pupils man ang mga bata agud sa ilang pag-eskwela sa una. And then mga buutan gyud sila nga mga bata. Ang epekto sa pag-eskwela sa akong mga anak bahin sa cash grants nga para sa education kaning permanente na sila, ma'am, nga on time mo pasa og projects. Kung naay mga contest ang mga bata nako, naapod mi kanunay mo apil na kay naaman mi ika-suporta nga allowance nila sa ilang costume sa ilang mga contest. Nahimong valedictorian sa elementary akong kamagulangan. Ang ikaduha mao gyapon hangtod kanang sa ikatulo. Pag-abot sa high school, naga-top 1 man po sila dito sa high school. Kani ikatulo na ko, nakadaog siya as Exemplary Child 2016 sa 4Ps beneficiaries. So, naabot po ni siya Manila. Ang akong kamanghuran mo ni ang grade 5 na karong pasukan. Nagalaban po siya as top 1 sa ilahang eskwelahan. Do this on the other side. Do this 8 times, 4 to your left and 4 to your right. Raise your arms parallel with your palm. Miski ang ato kapait mo nagian. So, wala to siya nahimong babag no nga magbinuang mi sa klase. So, gihimo na mo to siyang inspirasyon. Dili lang ako, kauban ako mga igsuon nga. Mas maningkamot ug mas maka-achieve. Kaya makita na mo nga, lami kay sila og ngisi every time uli may padulungan na recognition nga, ma, first honor na pud mi. Pag abot og college, kaluyan sa Ginoo, ma'am, dala sa pagpaningkamot
ug tabang jud sa tanang nakapalibot sa amo. Nakagraduate ko isip cum laude. Of course, dakong tabang sa mga scholarship na akong na-avail. Nahimo kong appeal sa priority list kay tungod ako 4Ps beneficiary mo tong. Nahimo kong tulong-dunong na scholar sa CHED. Unya paabot sa akong 5th year college kay nakadawat pa jud ko og TES or Tertiary Education Subsidy sa Unifas. Ug ang giingon po dito sa mga kay appeal po jud mi sa priority kay again 4Ps beneficiary mi mo nang dako jud kay mig pasalamat sa 4Ps sa DSWD sa CHED kay grabe jud ilang nahatag sa ako in terms of sa education o financial support. Tungkol, kumusta man ang inyong trabaho? Sa 12 ka barangay na akong gigunitan, kay nakita na ako diri sa si Melanie Padasay na angayan jud kayo og iyang pamilya na mahimong huwarang pamilya kay buutan yang mga anak, mahadlokon sa Ginoo, then aktibo pud siya sa school, sa barangay, maayo siya ihemplo na mo'y sundon pud sa uban ng mga 4Ps. Maingon ta nga huwaran siyang pagkapamilya diri tungod kay naa nila ang gugma sa ilahang pamilya, naa nila ang gugma sa ilang silingan, dako ang iyang partisipasyon diri yun sa barangay. Ikaw na kay backyard garden nang unsa imong gitanong nang Talong, kamatis. Kana si Melanie ug si Alex, nakita nako nga cooperative kay sila when it comes sa mga activities diri sa school. Kana si Melanie, isa na siya sa among katikista dinhi sa school wherein nangita na siya sponsor nga offer maharlika para sa feeding program diri sa among school. So naningkamot pud siya nga katong mga bata nga wala pud masulod sa 4Ps, mas pasulod niya. Inaana pud siya mohatag og serbisyo sa iyang mga kapwa pud. Lord, salamat sa grasya nga naa sa among atubangan karong warang pamilya gyud ang Padasay family tungod kay matidud-anon sila na dito ang love, ang respect nya nagkahiusa na gyud ang pagtinabangay na mahimo gyud silang maayo gyud na family. Kumusta man mo diha? Nangainok naman. Napay bunga. Warang pamilya gyud ang Padasay family sa akong makita kay modelo sila nga pamilya diri sa barangay. God-fearing man gud sila. Nadala pud nila nga ilang mga bata pud nahatagan gud nila good example. But ipasabot sa ilang pamilya naa ang gugma sa usag-usat, waran gyud sila nga pamilya, ang Padasay family. sa Girl Scout. Asa naman diri. Taas jud kayo akong kalipay ba nga ang amo aday pamilya mamahimong sumbanan sa lain pang 4Ps beneficiaries nga makapahuman pud sila sa ilang mga anak, nga ang mga pangandoy sa ilang mga anak matuman, nga dili na kay kutob na lang sila pangandoy. Okay, let's start with look for the words that shows effect of physical inactivity. Tapos na, if you're done, you may submit. Kung sa man ako naabot karon isip private school teacher, nagatod doon ako 4 years na in teaching industry. Sa una kay wala jud ko nagdahom. Makabot jud din ako nga dugay ra nga ginampo. Okay. Grabe among gyagyaan. Muna akong ikaingon jud sa uban. Makauban na mo na 4Ps beneficiary. Ayaw mo kawala og paglaom. Manigamot lang kita kay karong panahon na daghan kay opportunities. Daghan kaayo og mga agencies nga anda mo tabang. Nara gyud na siya sa atong sariling pagpaningkamot o pagpaningkamot sa atong ginikanan kay dili gyud nato pud ma-achieve tanan kung walay ginikanan or pamilya nga mag-serve as support system sa atua. Dalaan pud og pag-ampo kay dili pud pwede nga magsigilan pud paningkamot dili pud ta mo doon sa Ginoo. Hello, Mang. Hi, Jay! Kumusta man mo diha? Okay lang. Ako ang may paabot sa DSWD o sa 4Ps
Daghan kayong salamat. Pinaagi sa inyo ha, dako kayong kausaban. Amo ang pamilya, ang among panginabuhi. Sa DSWD o sa 4Ps, daghan kayong salamat tungod sa program nga na avail namo, nagaan-gaan ang amo ang pamuyo, ang among pamilya na hatagan og dakong tabang. Daghang salamat DSWD, daghang salamat 4Ps. Daghang salamat 4Ps. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Hanyag sab sa AIX ang ayuda alang sa medical assistance para sa mga tambal o assistive device. Ania ang mga rekisitos. Sa pagbisita sa Crisis Intervention Section sa DSWD nga opisina, dalaon ang musunod. Una, medical certificate or clinical abstract. Kinahanglan nag-unod kini og pangalan, license number og pirma sa doktor. Magdala og original og usa ka photocopy. Ikaduha, prescription. Kinahanglang kompleto ang pangalan, license number og pirma sa doktor. Adunay duha ka kopya niini. Ikatulo, barangay certification o certificate of indigency. Magdala sa original ug usa ka photocopy. Ikaupat, valid government o company issued ID. Duha ka photocopies. Kung andam na ang inyong mga rekisitos, dalahon na kini sa atong opisina. Mas maayo kung sayo mo adto dinhi. Dali lang kaayo ang proseso. Una, mangayo og queuing number. Kung matawag na ang inyong numero, isumitin na ang mga dokumento sa step 1 nga tig-proseso. Lantawon dinhi kung balido ba ang inyong gihatag nga mga dokumento. Sunod, maghulat samtang i-encode ang mga sukaranang impormasyon sa ginatawag nga CPMS. Human, isumiti na sab ang mga dokumento alang na sa interview o pagtasa. Dinhi susihon na ang mga dokumento ug isulat ang ubang panginahanglanon ninyo sa ginatawag nga General Intake Sheet o Certificate of Eligibility. Pagkahuman, mamahimo na nga madawat ang ayuda. Sa katapusan, i-fill out ang Client Satisfaction Measurement Survey Form kung CSMF aron mapadayag ninyo ang inyong mga reklamo, suhestyon o sugyot kabahin sa tibok kasinatian ninyo sa maong opisina. Ug alang sa uban pa nga mga ayuda, kabahin sa rekisitos o proseso ubos sa AIX, sama sa funeral o burial assistance, educational assistance, financial assistance, medisina o assistive devices o medical procedures, ug uban pa. Susihon lamang kini sa atong mga nakapaskil nga Citizens Charter nga mga tarpaulin gawa sa atong opisina. Kini alang gyud kaninyo nga labihang nanginahanglan hatod sa inyong buhat ang DSWD dinhi sa Riyong Davao. Kay nganhi, #bawat buhay mahalaga sa DSWD. Si Mrs. Evangeline Raguro, na ako'y anak nga upat ka buok. Diri ko nataw sa Sitio Campo, Balagunan. Sakop mi sa Santo Tomas, sir, ang among barangay. Ang akong bana, sir, nagtrabaho sa Taliko. Wala jud ko'y trabaho, sir, darod ko sa balay. Diri na narbaho sa mga growers, karon kay wala naman po ang mga growers diri, sir. Nanarbaho na po sila sa kumpanya sa Taliko. Kami, sir, sa kauban ako sa mga membro sa among SLP, aning asosasyon, nalipay gimigda ko, sir. Kay karon pa jud mi nakaagian ni sir nga kanang night group sa mga kabayan nga gihatag sa mo sa gobyerno. Lipay kay migda ko, sir, kay nami kapanguhaan kung panahon nga wala mi magipit ni sir kay diri ra mo pimudagan sa among store. Sa una, sir, bata pa ko diri man jud ko na tao. Remember di ko sa una nga kanang mga gubot-gubot diri po, pero dali ra pud masulbad, sir. 2019 katong diri na sila na-assign ang RPSB nga naay naka-monitor nga naay lain nga taga-grupo nga nakasulod diri, sir. Ang nag-organize gyud namo ani, sir, unang-una gyud ang RPSB
nga na-assign diri sa amo nga nagmisulod sila diri nga diri sila gibutang sa amo ang mayor. Sa sugod na mo sir is 59 mi ka buok sir. Karon 25 na lang gid mi ka buok ang nagpabilin. Nagsugod mi og dawat sa among chiki sir. September 29 na dawat na mo dito sa opisina sa DSWD. Nagsugod mi sir 2020 November 28 sa among area dito sa Balagunan. Pagsugod na mo sir, wala jud na mo gikuha ng kapital. Nagbayanihan mi sir kauban sa akong mga membro. O naapoy ni donate sa mua sa mga materials halimbawa sa kahoy o kauban pud na mo ang RPSB nga nagpanday na mo dito sa among tindahan sir. Nagtukod mi sir kay para pod sa amoang sa tagsa-tagsa na mo nga mga membro nga naapod sa gingon ako sir nga naapod ni kakuhaan kung magipit mi sir. Oo, okay. Sa uban ako mga sa membro namo sir, kung wala jud sa pananglitan wala mi hugas sa among pagpanimalay. O dito mi nagakuha sir, pero ginabayad pud namo kada kinsina o sinimana sir. Daghang nalipay sir nga kami nga gitagaan mi sa ingolana sa gobyerno nga nisalig gyud sila sa mua diri sir. Usa na gyud ani sir sa amo ang pagpaninda. Kay daan pa man lang sa among video na mo sa una nga si Sir Pai, kinahanglan jud nga makatabang mo sa isig ka tawo. Munang baba ang among presyo sir. Nadesisyonan na mo sir ato lang buwan sa February. O nga mag-branch 2 mi sir. O nga maupod ni ang among isulod sa among branch 2 nga mag-page mi sir. Nga magbutang ko ni gamay nga kaning grocery. O February pa lang sir, amo na ni siyang gipanday. Oo. Pagka March 8, open day ni sir. Dali ra jud kay naman sir. Gumikan pod sa pagtabang sa among RPSB o kami sir nga naa jud sa amo ang pagtinabangay sa amo ang association sir. Ako sir isip presidente, wala ko ingon sir nga ako'y labaw. Og unsay angay namong buhaton sir, kanya-kanya jud mi opinion para gid sa among kaugmaon. Wala ko ingon sir nga ako pagka-presidente, ako'y mulabaw. Kami tanan sir, nagkahiusa, inanaon na mo pagplano ang among asosasyon. Ang diri sa mga sir, kani siya, mo kuan mi diri og mga 56 ang one. Naga-deposit mi monthly sir. Far, ang Balagunan is maayo po ilang practice. Isa sa mga good practices sila sir is nag-ano sila ba? Wala sila nagkuan lang sa general merchandising kay wala na discuss ni ate nga naga-engage po sila og kanang ihaw-ihaw. Isa po is sila nga grupo is advantage po nga babae sila tanan is magkasinabot sila ba. Isa po sa mga good practices sila is ginakuan jud nila, practice gid nila ang always mag-meeting. Now, sa part naman ng PNP to support PRRD sa EO70 na naghimo silang programa, especially ang Police Regional Office 11, maoning RPSB, yung Revitalized Police sa Barangay na ang police gidala sa barangay. Focus ana is police maoy mo kwaon ang problema sa barangay. Nakita diri namo before ang kuana wala pay PO, People's Organization sa diri sa Sitio Campo. So ang unang gihimo is nag-create ng PO, maoning na-create ang SLPA para maka-project sila. Mao tong gi-link na mo ang DSWD na help na ngayon mo help sa DSWD. Mao tong nakakuha sila og kapital nila nga 300k na mao nang dako pod among pasalamat sa DSWD kay nitabang jud pud sila. Mandated pud mi ana nga i-monitor namo ang ilahang project kay di na mo pwede biyaan. Pero lang kung ma-reassign pud mi nga kwaon diri ang RPSB. Pero so far kung ma-relieve man mi diri na amang puy mopuli ana nga mao ra gihapon na i-supervise niya. Una-una sir, nagpasalamat ko sa EO70 o sa RPSB nga naa diri o sa DSWD. Dako jud kay mo pasalamat. Ang ako lang ka advice sa sumunuray nga mga SLP
kinahanglan na gyud ang pagsinabtanay sir. Kay kung wala ang pagsinabtanay bungkag jud ang maong asosasyon. Kinahanglan kung unsay opinion sa uban o sa isa, kinahanglan magpaminaway gyud sir. Kay diha gyud usa ang kalambuan kung na ang pagsinabtanay o naapod ang pagtinabangay sa unsay kalihukan sa asosasyon sir. Kay dili lang mubarog ang presidente kung wala ang mga member. Hanyag sab sa AIX ang ayuda alang sa medical assistance para sa laboratory request. Ania ang mga rekisitos sa pagbisita sa Crisis Intervention Section sa DSWD nga opisina. Ania ang mga rekisitos. Una, medical certificate o clinical abstract, kinahanglan kompleto ang pangalan, license number o pirma sa doktor, magdala og orihinal ug usa ka photocopy. Ikaduha, laboratory request, kinahanglan kompleto ang pangalan, license number o pirma sa doktor, magdala og orihinal ug usa ka photocopy. Ikatulo, laboratory quotation, magdala og usa ka orihinal ug usa ka photocopy. Ikaupat, barangay certificate o certificate of indigency, usa ka orihinal ug usa ka photocopy. Ikalima, valid government o company-issued ID, duha ka photocopies. Kung andam na ang inyong mga rekisitos, dalahon na kini sa atong opisina. Mas maayo kung sayo mo adto dinhi. Dali lang kaayo ang proseso. Una, mangayo og queuing number. Kung matawag na ang inyong numero, isumitin na ang mga dokumento sa step 1 nga tig-proseso. Lantawon dinhi kung balido ba ang inyong gihatag nga mga dokumento. Sunod, maghulat samtang i-encode ang mga sukaranang impormasyon sa ginatawag nga CPMS. Human, isumiti na sab ang mga dokumento alang na sa interview o pagtasa. Dinhi susihon na ang mga dokumento ug isulat ang ubang panginahanglanon ninyo sa ginatawag nga General Intake Sheet o Certificate of Eligibility. Pagkahuman, mamahimo na nga madawat ang ayuda. Sa katapusan, i-fill out ang Client Satisfaction Measurement Survey Form kon CSMF aron mapadayag ninyo ang inyong mga reklamo, suhestyon o sugyot kabahin sa tibuok kasinatian ninyo sa maong opisina. Ug alang sa uban pa nga mga ayuda, kabahin sa rekisitos ug proseso ubos sa AIX, sama sa funeral o burial assistance, educational assistance, financial assistance, medisina o assistive devices o medical procedures, ug uban pa. Susihon lamang kini sa atong mga nakapaskil nga Citizens Charter nga mga tarpaulin gawa sa atong opisina. Kini alang gyud kaninyo nga labihang nanginahanglan hatod sa inyong buhatan ang DSWD dinhi sa Riyong Davao. Kay nganhi, #bawat buhay mahalaga sa DSWD. Solisod gid mi sa unang panahon. Sa amo ang produkto, maisra, saging, kamuti among kinaon, balanghoy ang pagpalusot sa among produkto. Nya layo pagid kaayo ang among hatdan sa among baligya. Unya labaw pa niya na sa kalayo gyud magabian pagid media sa dalan. Mao na ang kinabuhi namo sa una. Unya wala pay labot gyud na pay mga taga-pikas nga sighasol sa amua, sig pangayo sa kining bugas nga kung dili mo muhatag patyon man mi. Sa dugay pagid nga panahon mama,
layo pa ang karsada sa amo Naagi may disgrasya. Tungod lang sa among anak nga pag-ati man kay nagsakit lagi. Nya akong banaon niya. Kapit na lang kat ang iyang tuhod tungod sa pagpalit lang sa tambal para sa among anak nga aron lang yun siya maulian. Hantod nga nanay karsada, nagkahinahinay na ang ma-develop ang among pagkatribo, makasabot nami, hayahay na gid ang among kinabuhi tungod kay dunay gobyerno nga nagsuporta og nagatudlo sa mga para sa amoa sa mga lumad aron lang gyud nga mo uswag og unsay angay pagabuhaton. Usapod mi nga beneficiary sa purpose, usa kini nga nakapamata sa amoa og nakatabang usab sa among pamilya. Nakaapil pod mi og nakapil ko og kini sulod ani nga resort ani nga Salangat. Ako'y sarili nga cottage nakahimo ko tungod sa ani nga program dili lang sa purpose og sa uban pa nga among sa tanan nga nakatabang sa amo nga kini among panginahadlan. Kani Salangat na among gihimo usani gihimo namo sa mga lumad nga panginabuhian sa tribo namo nga Atamanobo. So nagbuhat mo ani nga asosasyon, kaming mga beneficiary sa purpose nagtinabangay og trabaho sa among asosasyon. Sinugdanan atong among ginatarbaho sa una, nagbayanihan rami na nagihatag sa SLP nga budget na 300,000. Then mauto among ginagamit nga nagpabuhat mi og balay na among ginapalit og semento, palitonon sa among materials kay tungod sa kamahal wala ra kaayo na nahuman. Hangtod karon nagsige pa mi og nagpadayon pagyapon mi nga magtarbaho sa among kakulangon direk. Nagbuhat nami og cottage nga pila pa ka buok, wala murag mga 5 pa sa una niya. Tapos nadugangan na pod naay swimming pool, dugang na pod mig pangbata, nadugang na pod mi sa ibabaw na side niya, wala pa kayo nahuman. Then naapoy tindahan, naapoy pwede po na ay mangapi. Ang nagatabang sa amoa ang DSWD or DA alongsod sa Talaingod na ay munisipyo, nagtabang po sila sa amoa, nagsuporta sa amoa kung unsa among gikinahanglan. Padayon na mo ang pagdevelop sa among resort nga Salangat Mountain Resort. Tungod kay dako kayong ikatabang sa amoa ang among ginahimo nga project nga asosasyon kay diha may makakuha sa among asosasyon kung naami gamiton para sa among uma, makakaon mi, makapaeskwela mi sa among mga bata nga ang hinaot pod ang mga uban nga ginikanan namo o ginikanan nga magpadayon tungod kay makatabang pod sa pagsuporta. Ang kani nga resort kami gyud ang nangunay nga mag-manage ani, magtinabangay, maglimpyo, natun-an namo ang pagdumala tungod sa pag-itiis sa purpose. Nakatabang gyud sa among anak nga pagpaeskwela aron lang gyud nga
dili na mabalik ang among pagka-tribo sa unang panahon nga usa ka inosente. Tungod sa kalipay nga usa pud mi naapil sa purpose unya nakatabang sa ang pamilya bisag sa kalisod sa mga panginahanglan sa sulod sa panimalay ug sa pag-eskwela sa mga bata. So sa pamiste ug sa mga panginahanglan sa eskwelahan. So pasalamat kog dako sa purpose nga usa kini nga nakatabang sa among panginahanglan sa among mga anak ug ako usa ka ginikanan ako pud silang giatiman maayo ang ilahang pag-eskwela ug naa sila unsay kinahanglan sa eskwelahan amo gyud silang mapalitan tungod sa pagtabang pod sa purpose sa amo ang pamilya. Karon pasalamat ko nga naanag gyud ko'y una-una nga kabalo na ko moatiman sa sulod sa pamilya ug labi na sa mga bata nga kung musakit sila ako na gyud silang maatiman. Ang tudlo sa among ML sa pag-FDS tanom og gulay kining pagpa-eskwela sa mga bata tarungon gid og atiman. So sa dili lang gid sa kuan nga kanang sa gitudlo sa among ML sa para lang pod sa ako kay di man na perminti ang purpose para sa ako lang pagpaningkamot, pagtrabaho, pag-udmad lang gyud aron nga makatukod sa sarili namo nga panginabuhian. Dili lang sa kanang uban lang para ng mga sa gobyerno kundi naapod mi sa sarili nga pagpanginabuhian aron nga mawala na ang tabang sa gobyerno. So na ang nagpabilin ang among panginabuhian. Kinahanglan gyud nga kung dunay moabot nga gikan sa gobyerno kinahanglan atong usaan tabangan nato kay sayang kayo kung dunay tabang diri sa ato ang sa atong pananwa pagita kanos agid nga ingani ang atong kinabuhi sa una. Una nga magsuporta ita ang mga lumad dinhi sa sitio Basak nga magiusa gid ta kay dili nato sayangan ang gipang suporta sa gobyerno sa ato adiri sa lumad nga usa ka tribo sa matag usa ka nato. Ana nga karon mo trabaho ta nga uban ang kalipay unya uban ang kinabuhi nga gikan sa Ginoo nga gikinahanglan nato sa matag adlaw. Salamat DSWD Way Purpose!